Kay baw ko nagpakahilom ra ka bisan bugat na kaayo ng imong mga kayubos dito nila. Kay gatuo siguro sila atong panahon na nga nag-OFW ka. Namulot kag kwarta. Wa nila hunahuna nga katong kwarta nga unta pang negosyo. Muna na to nimong antos pagtigom. Pero sa panahon nga pag-uli nimo, limas as in wala kay nakita. Gusto ka mo tingog kung giunsa, pero gipili na lang nimo nga magpakahilom. Kay walay usa nila nga mulaban nimo. Kay sa ilang tanaw, OFW, kwartahan. Nilabay ang panahon nga walang-wala na jud ka, gidaog-daog ka, gibuhat-buhatan kag istorya, papiling sila na biktima, ikaw ang dautan para nila. Gipili nimo magpakahilom ra ka kay kapoy na ka. Gusto ka mo istingog, di ka paminawon. Kay ilang tuo kung naa ka sa lagawas, kwartaan ka. So ikaw na lang gihapon ang magpahiubos, hangtod kanus aka nga magpakahilom. Diba? Wa nila hunaw na katong panahon nga nag-inusara ka. Maski piso, walay gitunol nila. Nung nang-apply kag abroad, way usa nila ni suporta. Kaugalingon nimong kayod para makaadto kag abroad. Pero nasa abroad na ka, halos tanang sweldo imong gihatag nila pero wala nila tarunga. Pero ang sakla pa, ikaw paghapon ang dautan. Ikaw ang kanunay giilad. Drama-dramahan ka, nasakit si kuan. Ikaw halos mamatay na po kag paningkamot overtime para mapadala lang. Pero ikaw paghapon ang dautan. Di ka gusto makatingog kay kumutingog ka, samok na. Pero hangtod kanus aka magpailob. Hangtod kanus aka magpaubos. Saklap, diba? Sige kag kabiktima sa pangilad. Gikupitan ra kanila. Diba? Pero okay ra. Kaso, gidaot-dautan ka. Gihimu-himuan kag istorya nga ikaw ang dautan nga halos wala na gani nabilin sa imuha atong panahon na. Pero ikaw gyapon ang dautan. Ang pagkabuutan ibutang sa lugar kay kung buutan ka kaayo abusahan ka. Mauna maong ikaw OFW pagbilin og para sa imuha. Kay moabot ang panahon nga walang-wala ka. Daog-daogon ka.